Kapin usa ka libo ka mga individual o 244 ka mga pamilya ang naapektuhan sa dakong sunog sa sitio Mananga 2, Barangay Tabunok, Tacbayan sa Talisay, Miyerkules sa hapon, Hunyo 25, 2025. Gibutyag sa kabomberohan nga usa kini sa labing dakong sunog nga girespondihan sa dakbayan. Diin mo balor og 2.5 million pesos ang estimated damage. Di ba nang putol ang wire no? Sulod sa wala pay usa ka oras, gisaka sa 4th alarm ang maong sunog nga daling mikatap og milamoy sa mga panimalay. Makita sab ang pag-ulbo sa baga og itom nga aso. Usa sa nakalangan sa pagresponde sa sunog mao ang kakulang sa access road paingon sa sentro sa pag-ulbo. Tungod ni ini, napugo sa mga bombero nga miresponde gikan sa ibabaw sa Mananga Bridge. Din ilang gisumpay-sumpay ang mga hose aron maabot paingon sa kayo. Gani ang 35 anyos nga si Haiko Sugatan, usa sa mga nasunugang residente, mipadayag sa MyTV Cebu News Team sa iyang kaguol tungod kay dili lang ang iyang balay ang nasunog, apan apil na sabang ilang panginabuhi ang ilang karinderya. Si Sugatan, nagkanayon nga nakabantay sab siya sa pagsugod sa sunog nga iyang gituuhang naggikan sa mga nagwilding nga trabahante sa usa ka water supply company. Nyawa may lain nga hinungdan nga unsa may niulbo diyan kayo sila ra may nagamit ato kato acetylene napagay lang oxygen diha napay lang mga gamit diha sa tanan kato welding machine nila mo to niulbo lang kayo naka pa may nakap sa diri nakas sa diha tanan kita bangan pa namog bobo og tubig diha wala na medyo mada sila ra may na diha nya man di ko ana pa nako sila nya paita jud ninyo tanawan niyo gibuhat namatsim sila nanguli naman sila but asa sila karon. Apan, asoy sa punong barangay sa Tabunok, Benji Cabigas, nga gisusi pa sa mga otoridad ang maong pasangil. We are talking with Mayor Samsam and Vice Mayor Choi regarding nga kaso no nga situation. Sa pagkakaron, we are waiting sa official statement from the Bureau of Fire and the PNP. Wala lang dili na sad mi mo comment kay wala pa man official kuan na din. After that, kabalo na sila si Mayor nanato sila kung kahulat lang sila ato. Unya na mo ask sila si Mayor kung nato siya ang official nga kuan. Usa ka adlaw human sa dakong sunog padayon gihapon ang mga residente sa Mananga 2 sa pagsalbar sa ilahang mga kagamitan gikan sa naabo nila nga panimalay ug sa pagpangita og mga spare materials aron magamit nila o maprenda. Samtang kapin sa usa ka gatos nga mga residente ang gipahiluna sa evacuation camp sa Tabunok Sports Complex. Mipasabot si Cabigas nga sa umaabot nga mga adlaw, ilang sugdan ang area reblocking aron hinay-hinay nga makabalik ang mga residente sa ilang lugar. Posible mahatag karong Monday for the next 3 days, 4 days until Sunday, free meals ang ato ang mga evacuees courtesy of our city government. Sa pagkakaroon wala may giingon nga dili sila magtukod. Sa ako nang ginaingon ang ato ang sa city-owned lot man na siya si Attorney Bebs, nag-reblocking na sila ngadto kay para mahanay na ang pagkabutang unya ani nila inigbalik. Nanawagan ang mga residente nga unta matagaan sila og hustisya sa nahitabo. Ilabi na nga kini ang unang higayon nga naigo og dakong sunog ang ilang komunidad. Wa jud nakuha jud sa gamay lang kwarta na mo tanan wa na jud ko kasud kay diri ko pagkuan ako wana ang kayo na masaluyo sa mong kwarto wa jud ko nakuha kwarta sa gamay. Kinsa jud kamoy kung kamoy jud sad-anan palihog lang ko atubang sa ninyo nga kay para makatabang sa muna mo ba kay lisos gyud daghan jud kay minadamay nga dakuan mo wa mi kabaw unsaon jud mo pagbangon karon. Kini si Eliza May Piñaranda alang sa MyTV Cebu.